Dapat nga may tao ni. No. Ana, magkala pa ni. Oh, grabe ha sa daling undoy eh. Kadugay pang na uli. Sa mga adlaw nga. Hapit naman duha ka adlaw nga wa mo uli diri sa balay. Karon lang ka makit-an ti ka. Dapat ka diri. Oo, nako. Sa kay klasihan ang habal-habal niya, no? Sa katong habal og laing kuan. Babay. Sino ni mama na babae ko siya? Gabi eh. Ano ang gadlo? Pamuuli. Saan ka ako siya? Malapot na sakit ko ang tawhan. Hindi lagi niya ha ba? Dili wala pa ikip. Hatag diri konsumo diri sa mga anak na ko. Murag duda jud to da. Na jud ko babay na. Wala pa man gid eh. Kailan mo ko testing sa iyang motor ba? Ah, tuon ako sa eskinang eh. Sa parkingan niya. Naarangat ko, palitan ko na ako, nabay babae yun ako. Wala kasi na ako eh. Kakuya, ang tawhan na. Tuon ako. Asa man siya, Miss Indoy? Wala man diri. Ay, sa. Oh, nasa ka rin yung motor? Murag gaduda na jud ko ani niya da. Murag naa gyud siya laing babay. Agoy. Mabaka to siya mga bit, no. Tingnan mo mga bit man siya nga na. Kalami na ko ah. Sa kadlo maligo ko ko kaduha nya mga bit siya. Na, ailan jud ko niya kuan-kuan ni. Kanang binuangi kay na. Ako jud siyang mudmud sa kuan atubangan. Karon ka basta makit-an gyud ka imudmud ikaw ko imudmud. Oh, daan palagi ko. Na kay babay. Ano yung sabi niya? Nasaktan di ka. Pasahero man gud ko. Asa pasahero? Kaklaro na ni ako siya nimo. Ako jud siya kay siyempre nga magagos nga. Kusog kitang padagan gud. Kasi kasi padagan na padagan. Kusog padagan para mo sa chig mayo. Unsa? Klaro Ikaw ka ba? sana imo jud ning babay. Imo ning kapit no. Ikaw ba? Ay pasobra Nangita ay siya galing. naglain. Kalami na kuha niya didi. Oo, siya. Ang masahero Kay tangita. babay. Kapag ka gud mugnaw. Bati mi mugnaw yan mingna na ka jud nako. Oh, manaway ka nako pero nabuan ka nako. Eh, sikat silos. Ngano nang naano, nabuan ka. Pasahero ra jud. Pasahero kaniya. Yang ano ni kapos lagi kaniya. Basta ka na may imong pasahero lalaki ra puro dili babay. Ay, pasahero, masahero gani ka. Dili ka mamili og usa pa sa babae bag lalaki pa. Usa man. Unya. Ikaw, nanubrang na imong silusa ba? Ah, dili, dili, dili. Ibang lugar na imong Dili ko silusa. gusto ana. Gusto na ko no. Kung ano, masahero ka. Ako ang konduktor. Sugod karon ako ni konduktor nimo. Wala sir, ako na plite, mag-isa mo ba plite 20 oh. Uy, dili na. Usa naman ka. Tira na siya kay para imo niya kanang kuan siya, imo siya pasahero. Yabag tao na usam ni ay butang lugar imong silos god. Unsa? Sikag panaway na ko, sikag silos na ko. Oh, bati kita kog naw, pero nabuan ka nako. Ano sa nimo eh? Che, labo ninyo. Dili. Awa. Kaya ako sugod karon ako ni konduktor dire. Awa ako na Usa. nara ko sa Unsa tubangan. unsa lang ni siya ng tao. Ano ka tubangan dali? Bayaran na. Ayo. Manaw ko bi kay gusto ko matubang ko nimo ako kukundok nimo. Nausa Tubang ko tubang. Yabag na may tao ni. Dali. Unsa lang ni pagpasahero? Ana, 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 magana ko nimo ako kundok. Sige, pagdali. Oh, no. Dali.